ka ni diri, Chip? Maunal gini diri lagi kay mo to report sa to nga daghan kon diri mga adik. Hawan mangud ni diri dapita, Chip. Mauna ni diri chip oy. Di ko sila masayip gid nga pag-report nila sa to ah. Abi noon sad kay ang lang reportan to na may mga lubi nga mugbo katong dwarf nga lubi ba? Tung 50 feet. Mao na ni diri. Sige chip tara. Kani ang adto ka rubi nya. Ako ari lang. Ari lang ko diri magatang kay buong tayo. Tawan ko din ni diri napita deh. Sige na ko gatang kay basin dag nay mo agi diri. Uy, may tao eh. Mao na tingali ni. Nigarilyo pa man. Kaya po na niya mo magsigarilyo. Tara, pasok. Suyop na gid. Nagkuwag plastik. Suyop. Adik yun din dahil pinag malibang ra. Ay, pusing lang. Manggi ko'y nakitaan ka rin. Chip! Akong nakitaan, Chip. Adto belum, Chip. May noon. Tara, susundan asa man ron. Aw, ato tong sundan, Chip. Ay, ato tong tukangon. Isko. Nag-hit sa sira o sa, Chip. Sus! Lamian naman kapusulong, Chip. Suara, Chip. Suara, Chip. Ano siya? Oh, ato siya. Mayo! Mayo! Oble! Isam na! Mga pulis ni! Oh, nga naman mga pulis mo. Unsa ba yung toyo? Ining makikistorya lang tami! Oh, makikistorya mo. Pila mo kabok? Duwami ka po! Duham di mo kabok. Kamu na ipag-istorya? Nga naman di magtabi-tabi ang yun mo. Mga adik mo siguro mo. Oh, hinoon sa chip na we. Mura. Skot adik naman na adik na non adik lah. Deng maka ma'am saya sudah makaray ke bostay.